ibalik ta atong nabiyaan gali nato nga mo'y gisugdan nato. Okay. Katong pag-ingon ba ni Apostol Pablo ba nga kining dili magpakapin sa unsay nasulat na. So, ang mga dili Katoliko, muingon din sila nga sa tupa og wala na sa Biblia, di na gyud tuhuan kay wala na mas Biblia, kay kapin naman na. Mutuo mo nga sakto na nga interpretation, mao nang muingon din sila nga sakto gyud ang Bible alone, kay kung wala na masuwat sa Biblia, kapin di naman kuno na tuhuan. Mao na gisupport usa sa mga Bible verse nga gisupport nila anang Bible alone o sola scriptura. Pero ang tinuod timan ana to nga ang usa ka interpretation masupak gani sa laing bersikulo, sayop gyud nga interpretation. Kay kung moingon gud ka nga pag-ingon ni Pablo nga ayaw mo pagunahon na og kapins na sulat, sabton din nimo nga oy naa day tanan gyud sa Biblia na sulat. Sumusango man ka ana kay daghan man wa masuhat nga tinuod. Pares anang kanus man natukod ni Kristo ang iglesia unang siglo 30 or 33 AD. Oh, wa man na masuhat sa Biblia, mayon kag di na tinuod kay wa masulat. Kanapong mayon ka nga si Pablo o ubang mga apostol mabasa ba nga nalibang sila? O tagsa-tagsaon nimo si Pablo nalibang. Mabasa ba? Mingon wa man na record, wa man nasuwat na sa Biblia. Manong isulat pa man na di man importante. Okay. Di man na teaching, di ba? Oh, wing ka nga wa man ma-record sa Biblia, wa man masulat nga nalibang si Pablo. Buot ba ipasabot nga wa gyud malibang si Pablo? O dili. Alang tao gud siya, di ba? Oh. Nahimo na niya pero wa na masulat. So ingon ana, then lain pa pong punto, ang authority po sa simbahan gitagaan man siya og authority nga pwede siya modili og mutugot. Ang inyong idili diri sa idili sa langit, ang inyong itugot. Sa to pa naay mga desisyon sila pananglito og kinsa tong itiwalag nga mga sakop o excommunicate og kung dunay mga issue about morality. Ang simbahan man yun na kay mo man iyang field mo decision nga kana sala kana dili, di ba? Press anang maingon ta nga kanang abortion, wa may specific dia nga kanang gibawal ang abortion. Kung may litra por litra ba nga bawal ang abortion, gidili na. Way litra por litra na sa Biblia. Pero na mabasang thou shall not kill. Na saon man aron kinsa may moingon nga sala ng abortion nga di mabasa litra por litra sulod sa Biblia. Naay giingon nga bawal ang pagpatay. Pero ang word abortion wala. Di ba? Ug unsa pa ng mga case diha nga ang mo desisyon ang mga naay authority ng mga tao. Dayon kung ang matuod nga simbahan gitagag authority sa pagdili og pagtugot, bisan pag wala dito sulod sa Biblia, unya kay desisyon man na sa naay authority, mutuo kita. Nya, di ka mutuo kay wa na masulat. Parehas god ani kini, concrete example ni. Ang mga apostol wala pa sila nag-compile sa og New Testament. Din wala pa po nila pili unsa sa ilang mga gisulat ang kanang gitawag na tug inspired. Ang mga apostol wala pa sila nag-council sa pag-decide, pag-canonize pila ka basahon ang New Testament. Wala. Kinsa may naghimo ana ang mga obispo na nga sumusunod o successor sa authority sa mga apostol. Di ba? Pinagig ordination o holy ordination. Ang wala mahimo sa mga apostol ang ilang sumusunod na nga mga obispo. Ang mga obispong Katoliko man na. Kanus aman nag-canonize, nagdeklara, pila kabasahon ang bagong tugon o New Testament. Council of Rome 382 AD. Dito gidesisyonan. Bisag di lang sa nato isgutan ng Old Testament kay dili man parehas og ihap.
ang Protestante o Katoliko. Kanarang New Testament. Kay uyon man ang Protestante o Katoliko nga 27 ra ka libro ang bag-ong tugon. Sa Council of Rome na gidesisyonan nga kinirang 27 ang official o inspired Word of God sa New Testament. Mga obispong Katoliko ang gabuot ana nga desisyon. Unya kay di man na mabasa sulod sa Biblia. Nya nituo man lagi ang mga Protestante. Sa to pa nituo ang mga Protestante ug wala na masulat sa Biblia, kapin na. Di ba? So matamaan sila ana kung sakto ang interpretation sa mga Protestante pag ingon ni Pablo nga ayaw mo og nahuna og kapin sa nasulat na. Nga sabton day nga kinahanglan na gid ay sulod sa Biblia kay ugwa na sa Biblia kapin naman na di na natuhuan. Dili na mao nga interpretation. Kay mulutaw man nga dili po natutuhuan ang pagdesisyon nga 27 ra ka libro ang New Testament kay wa man na mahimo sa mga apostol. Di ba? Wala mag-ingon ang mga apostol nga 27 ra ang official na libro sa New Testament. Wala. Wa mag-ingon mga apostol ana. Kay wala pa may Council of Rome 382. Ang mga apostol usara may council na himo. Nya dili pagyud about Bible canon ang gisgutan. Ang council sa mga apostol ang ilang gituki ato katuramang mahitungod sa mga Hudiyo og Hintil. Unsa man ni kinahanglan pa ba nga tulion na mga Hintil mo pasakop sa iglesia? Ana ra man tong ilang desisyonan o diskusyonan atong mga panahon na wala pa sila magdesisyon unsa nga mga libro sa New Testament ang i-compile o i-appeal. Ang nakahimuan na ag mga sumusunod na nila nga mga obispo. Council of Rome 382 AD mo'y ga-decide nga 27 lang ang atong New Testament. So mao na. So kung sakto ang interpretation sa mga Protestante nga pag-ingon ni Pablo nga ayaw mo og pakapin sa unsay nasulat na nga kung wala na nasulat na kapin na ay magtuwa na. So pagkadaghang dili tuhuan na to. Kay wa na masuwat sa Biblia. Kung sakto ang Protestant interpretation anang unang Korinto 4:6 pero abi ninyo nagkagamay namang Protestante mo gamit ana pag-support anang sola eskriptura Bible alone. Wa na kay ko kakita ron labi na kanang mga hanas na nga mga debater sa Protestante di na kay mo gamit ana. Kay ining cross examine mabunggo man na sila ana. Wa na kay mo gamit ana pero sa una daghan kay mo gamit anang 1 Korinto 4:6. Kay mabunggo man na sa mga Katoliko nga maantigo. Para sa ani karon atong gi-cross examine di gyud na maunang interpretation nga sa to pa nagpasabot tay si Pablo nga ug wa na masulat di natuhuan kay kapin naman. Sayo na ka nabunggoon. Napa ina niyon pwede na siya mabunggo og inani kanus ama na nasulti ni Pablo. Kung wa ko masayo 57 or 56 AD. Nasulat niya ng 1 Korinto 4. Nag-ingon siya nga, ayaw mo og bakapin sa unsay nasulat na. To what is written. Sa to pa nasulat na. Yan itong higayon na unsa may nasulat na. Di, unsa man nga, mo pa may pagsulat-sulat nila. Ang Book of Revelation, wa pagali masulat atong panahon na. Pag-ingon ni Pablo ana. Ayaw mo og gunahon na og kapin sa nasulat na. Unsa may nasulat na niya itong higayon na pag-ingon ni Pablo ana. Di ba? Ang Old Testament. Ang New Testament wa pa mahuman og sulat. Di ba? Kay ang Book of Revelation lang nasulat na ni Juan 90 to 100 AD. Sa to pa kung sabto na to nga og unsay nasulat na sa panahon atong pag-ingon ni Pablo nga ayaw mo pagpakapin sa unsay nasulat na. Sa to pa kapin na ang Book of Revelation, di natutuhuan ang Book of Revelation kay kapin naman. Di ba? Sumo nang sayop gyud ang interpretation nila nga maingon pag ingon ni Pablo nga ayaw mo gunahon na og kapin sa nasulat na. Sa to pa kinahanglan naa gyud sa Biblia atong itudlo. Okay? Kung wa na sa Biblia, kapin di naman natuhuan. Na pagkadaghang dili natutuhuan ron kay daghan mga masuwat sa Biblia. Basta ng history ni Rizal nya tinuod man na di ta mutuan na kay wala masulat sa Biblia pastilan. So something wrong gyud na
Katong Council of Ephesus, Council of Nicea, wa naman na masuwat sa Biblia. Alang-alang mayon ka nga, wa to nahitabo kay wa na masuwat sa Biblia. Pagkadaghang di tuhuan na to, history ni Rizal, wa na sa Biblia. Di to tinuod. Katong Spanish Inquisition, di to tinuod kay wa na masuwat. So, sayop, dili na mao nga paghubad lagi. Okay. Nakaron, unsa may interpretation nga Katoliko ana nga mao gihusto. Kay mo pwede tinuod. Mo may gigiyahan sa Holy Spirit. Ang interpretation nga Katoliko ana nga dili ginasabton og sola eskriptura o Bible alone, ang gipasabot ni Pablo ana, imong tan-aw ng background ana nganong nakalitok si Pablo ana. Diatong higayon na god na dito sa Korinto man niya gipahayag o iyang gisulatan ang mga taga Korinto ana nga ningon siya ayaw mo gunahon na og mga hunahuna nga kapin na sulat na. Ang background nga anang bersikulo si Pablo gahuna-huna diha nga dito sa Korinto na ay mga masinupakon sa ilang gitudlo. Na ay mga tao dito nga nagmugna og panagbahin-bahin. O kanang gitawag atog faction ba kanang disunity ba? Gani ang uban ato mga sakop ra pud sa iglesia, gamugna og division. Moingon sila nga ayaw mo pagtuo ni Pablo kay buto na nagpaburot na. But pasabot na ay mga taga Korinto nga dili mo tuo sa authority sa mga apostol. Mao na gipasabta ni Pablo nga nagpakapin sa nasulat na. But pasabot ang nisupak sa ilang authority. Kay kung musupak gud sa authority ni Pablo o mga apostol, nagpakapin man kas nasulat ana. Ambot pasabot ana ba nga mi go beyond ka sa what is written. Kay ang written, gaklaro man nga naay authority ang mga apostol kay gitagaan mo silang authority ni Jesus Christ katong sa Juan 20:19-23 nga maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kanyo. So nasulat na nga kung kinsa tong gitagag authority ni Kristo, na sila'y authority sa pagtudlo, mao na nga kinahanglan mutuotan nila. Nya kay naa may mga sakop dito sa Korinto nga dili mutuoan ang authority sa mga apostol sama ni Pablo. So mao to sila ang nagpakapin. Sa to pa ang mga masinupakon ay nagipasabtan anang nagpakapin. Ang mga masinupakon sa authority sa gitagag authority ni Kristo mo nay gipasabtan anang nagpakapin sa nasulat na. Kay nasulat naman nga si Kristo or naghatag ang Dios og authority sa mga tao nga manudlo. So dili na supakon nga naagi human authority diri sa yuta. Nga tahuron, tuhuan, o kinsa na sila. Panahon sa Kristiyano, mga apostol. So dapat tuhuan ang mga gipanudlo sa mga apostol. Kaya ka na ni Kristo. O gitagaan silang authority ni Kristo nga magtudlo. So kung masupa ka, nigubiyan na ka sa what is written. Dili na sabton nga tanang tinuod na sulat sa Biblia. Di na mao. Kaya kung wingon ka nga tanang tinuod na sulat sa Biblia, sa to pa di natuhuan ng mga excommunication sa kung magtiwalag ang simbahan. Kay bisag naa sa Biblia nang itiwalag ng mga gahig-ulo, pero wala na may specific o kinsa tong mga tawhana diyang paipang tiwalag, wa naman na masuwat sa Biblia. Di ba? Og ang simbahan na toron kung naay mga tao nga gahig-ulo itiwalag, di naman na wa naman na masuwat sa Biblia. Di na tuhuan. Kaya wa na masulat. Kadang mga desisyon sa sanggunian ron, wa naman na masulat sa Biblia. So di po din natuhuan. Dili nga na naon pagsabot. O guban pa po, prasan ang ubang mga bersikulo po, nga mingon nga, ayaw pagdugang, ayaw paghuwae. Mingon din ta nga, atanan dili dungangan. Sayo po na, kay asan naman ang authority sa simbahan kung dili makadugang sa ubang mga butang? Kanang pagbutang og chapter og verses. Ang mga apostol, kining kasulatan na to, pagalitong New Testament, kaya ito makumpile. Ang Old Testament pa lang, ang scripture sa una, panahon sa mga apostol, ug unsay redeemed atong panahon na, wala pa'y chapter og verses. Wala pa'y chapter og verses. Then, kinsa may gabutangan na, kinsa may gadugang og chapter og verses, ang mga sumusunod na, mga Katoliko na nga pinanguluhan sa mga obispo may gabutang og chapter og verses ug mao po'y responsable nga gitapok, i-compile kay ang mga apostol wa pa man nagtapok
ug naa manggalin nakatapok nila Old Testament pa kay ang New Testament wa pa man makumpile. Ingon na So, wa naman na masuwat sa Biblia. Dili ka mutuwa na kay wa na masuwat. Tuo gyapon. Kay tinuod man bisag wa na masulat. Ang gipasabot-an ng ayaw pagdugang, ayaw ninyo dugang ni in context ang gipasabot ni Juan nga dili dugangan kadtong iyang gisulat. Ug unsa iyang gisulat sa Revelation, di na nato dugangan kay bawal dugangan na. Wa man na dugangis Katoliko ng Book of Revelation. Parehas naman tag Book of Revelation, di ba? Sa ato pa kung si Juan po dili siya gusto dugangan ng iyang gisulat sa Revelation, so parehas po siguro sa uban mga apostol sa ilang gisulat, di po nato dugangan. So ug unsay na deklara, unsay na canonize nga maura ni nasulat, maura na di nato dugangan. Mapag-ingon sa simbahang Katoliko nga 73 books ra may official, 46 sa Old Testament, 27 sa New Testament. Di na nato na dugangan. Pero wa na magpasabot nga dili ta pwede kadugang og prayer, di ta pwede kadugang og kanabang kwarta sa atong bangko, dili pwede dugangan, dili pwede dugangan ang balaod sa gobyerno. Dili na mo'y gipasabot ni sa Biblia nga dili dugangan. Pwede ta kadugang og kwarta na to sa bangko, pwede ta makadugang og mga debosyon sama ng magrosaryo ta or kanang mga pista na to nga bag-o kay giwala naman tong unang pista. Kay naman po'y authority ang True Church sa pagdili og pagtugot, binding and loosing, Mateo 18:18, ang inyong idili dirsyuta idili sa langit, ang inyong itugot. So pwede makadugang ang simbahan nga tinuod sa mga butang nga pwede ta magdugang. Ang dili lang padugangan mo ra pwede dili dugangan kining ug unsay nasulat aning atong Biblia kay nasirado naman niya atong 382 Council of Rome gisirado naman 46 ra man gyud ka libro ang Old, then 27 ang New, then gi-affirm po na sa Council of Hippo 393, Council of Carthage 397 og musunod pa nga mga council gi-affirm nga maora na. So di na nato dugangan og unsay nasulat nato diri sa Biblia. Pero sa mga pag-ampo pwede ta magdugang. Kinaaman tay authority ang tinuod nga simbahan, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Wa man ta did-i nga dugangan nato atong mga debosyon. Pero sa nang pagrosaryo, wa man ta did-i nga bawal ang pagrosaryo. Ang gabawal nga magrosaryo kana ramang mga protestante. Tungod kay wala lagi kuno sulod sa Biblia nagrosaryo ang mga apostol kay awahin na na-develop. Tinuod ba nang awahin na na-develop ng rosaryo? Pero because of authority, we have to submit. Kina may blanket of authority ang iglesia. Ang inyong idili sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Mabitong nituo ta atong Council of Rome pag ingon sa mga obispo nga ang atong New Testament 27 books lang. Yan ituo po gani mo og apil kang mga protestante. Nga wala man na mahimo sa mga apostol sa ilang panahon ang pagdesisyon pila kabasahon ng New Testament, di ba wala pa kadesisyon ng mga apostol ana. Ang nakadesisyon ana ang ilan ng mga sumusunod, ang ilan ng mga successor. Council of Rome, ang mga obispong Katoliko nga nag-decide ana. Nganong mutuo man ta ana bisag wala pa na madesisyon sa mga apostol sa ilang panahon, kay ang authority sa mga apostol naa naman sa mga obispo. Kay naaman gud sa Buhat 2:39 nag-ingon diha, ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak. Sa atupak, ang authority dai sa mga apostol mapanunod sa mga anak o sa mga successor. Kinsa may successor sa authority sa mga apostol, di ba mga obispo? So naay authority ang mga obispo sa pagbuot-buot sa matong Council of Rome 382 nga ga-decide sila pila ang official list sa Old ug New Testament. Nga nituo pod ang mga protestante sa New Testament canonization. Mga obispo may gabuot ato, dili man mga apostol. Kaya wa pa man na mahimo sa mga apostol. Di ba? So, mao na, no? Okay. So, ingon na, no? Again mo tuoan ng Bible alone o sola Scriptura. Kay ang mga nagtuoan na, gani, inconsistent sila. Kaya daghan silang gituhuan po nga wala sa Biblia. Pero sa nang Iglesia ni Cristo, mingon sila nga ang gipasabot ko no anang anghel dia sa Biblia si Felix Manalo, wa man na sulod sa Biblia. Wa may apostol lag ingon ana. So kapin na manggalinaw kung but na hunaon, di ba?
pagkadaghang kapin kanang pagtawag og executive minister sa ilang leader, wala man na mahitabo sa mga apostol. Pero pwede man ta maghimog mga terminology within the authority of the true church. Pras anang gitawag na tug pope ang holder of the keys, di mo na dawtan kay na may authority ang mga obispo sa paghimo og mga bag-ong terminologies. Naagali mga bag-ong terminologies ron nga igamit po sa mga dili Katoliko, kanang monotheism, tuo man na sila, wa man na sila sa Biblia. Kanang Trinity, pagkadagang dili Katoliko mo dawat nga mo gamit anang terminuha pagtawag sa usa ka Dios sa tulo ka persona, di ba? Ang mga Adventist gali pwede po sila mo gamit og Trinity, wa man na sulod sa Biblia, di ba? So ayaw bawali ang Katoliko kung mo gamit og pulong pope sa pagtawagan ng leader. Kay kung bawalan na to ang Katoliko nga mo gamit anang pulong pope kay dili mabasa sulod sa Biblia litra por litra. Kung bawalan na to ang Katoliko nga mo gamit anak nga term sa katungdanan o office ni Pedro kay wala lagi sulod sa Biblia, sa to pa bawalan po muna mo mga Sabadista o mga Protestante nga motuo og Trinity, bawalan po muna mo na mo gamit ana kay wa man po na sulod sa Biblia ng word nga Trinity. Mga iglesia ni Cristo pod kay di man sila motuo og Trinity, bisag ka ng executive minister. Bawalan po muna mo nga mo gamit og description nga executive minister kay wa man na sulod sa Biblia. Bawalan po muna mo nga magsaulog og July 27, kanang inyong anniversary July 27, kaya wala sulod sa Biblia. Di ba ma-inconsistent mo, may ego, matamaan mo og kanang inyong interpretation nga kinahanglan naagid tanan sa Biblia. Nga maingon mo, wala man nagrosaryo ang mga apostol. Wala, kaya pa man na ma-develop sa panahon sa mga apostol. Sama ra ko na sa pag-ingon nga, bawal ning mga telepono, mga internet, mga bagong communication na turon, radyo, computer, laptop, bawal ni kay wa pa man na panahon sa mga apostol. Dili na mao. So uban pang mga bersikulo nga ilang paggigamit sa pagprobe anang Bible alone nila, actually sa pag-interpret ra na. Inig cross-examine na to anang mga bersikulo nga ilang gigamit, sigurado kita nga mga bunggo gina sila. Nganong mabunggo na sila, no? Kanang ilang interpretation. Kay si Pablo nagingon nga kung ang Ginoo naa na to, kinsa man yung makontra na to. Kining Katoliko mao gyud ni original nga gisugdan ni Kristo kung tanaw na to sa history. Kay kanang ubang mga grupo klaro man gyud ang ilang beginnings nga dili man gyud na unang siglo. Diba? Dili na pagka kang Felix Manalo 1914, Eliseo Soriano 1980, Peter Tanchi sa CCF 1980. Awahira na sila. So dili na sila mao at tong gipasabot ni Pablo nga if God is with me, who is against me? Ang iglesia nila nga gasugod sa panahon sa unang siglo mao toy giubanan gyud 100% sa kito. Nga ingon pagali si Juan ang mubiya aning grupuha nga nagsugod panahon nila, timanihan na sugda na nila ni Pablo ni Pedro o tanang mga apostol, si Kristo may founder. Niingon si Juan ang mubiya ani isipon nga antikristo. So wa may laing simbahan nga sumpay gyud sa grupo sa mga apostol kini ra man Katoliko, kay kanang ubang mga grupo awahira man na sila. Gani, dapat mo pasakop pilas Katoliko kay mo ma-instruction ni Kristo sa Juan 10:16. Kadtong wala pa masakop, mo pasakop ani. Dili na magsugod paglain kay naa naman nasugda naman ni Kristo. So kanang ilang gihimo nga naghimo sila lain, wala na sila mutuo ni Kristo nga mo pasakop sa usa ka simbahan nga nasugdan niya panahon sa mga apostol. Kay naghimo mo sila laing grupo. Di ba? Nganong giingon ni Juan diha nga antikristo nang mubiya aning original nga gisugdan sa mga apostol. Kay once mubiya gani ka sa matuod, sa to pasambarang nibiya ka ni Kristo, kay ang matuod nga iglesia lawas man ni Kristo.
Ato pa, ma-antikristo ka ana. Kay dapat, ma-unite ra ka ani kay kang Kristo guni. So kung mubiya ka diha, but pasabot, ni antay ka. Wa ka mo unite, kay nibiya man ka. So, mubiya gay ka, but pasabot, ni antay ka. Kay di naman kaniya. So mo na antikristo ka. So sakit no? Sa imong unahuna nga, uy, nagtuo man kog Biblia, nagtuo man kog Kristo. Oh, sangyaw man mig Biblia, pero ang atong gibuhat, ang inyong gibuhat, antikristo, kay nibiya man mo. Diba, ang tinuod nga iya ni Kristo, nagpabili niya. Kung mubiya ka sa iyang lawas, sa iyang simbahan, nga original, di ni antay ka, ni antikristo ka. Mahimo sa imong unahuna, wa ka kahibaluan na, abinimog sakto ka, pero wa ka kahibalo nga kanang imong gibuhat, anti na day na. Antikristo na day na. Prasgod atong nahitabo ni Pablo, katong nga pa siya mag-convert, katong iyang ngalan sa Aulo pa, di ba? Niya, ang iyang gidipinsahan, kato pa mang Judaism. Nagtuo siya nga ang Diyos tuapas Judaism. Katong gisugdan sa mga apostol, ang iyang unahuna dito mao. Mo nang iyang gilutos. Giingnan bitaw siyang Kristo. Saulo, nganong gilutos mo kunimo? Iba niingon, niana ni si Saulo nga, uy, wa man Ginoo nagtuman kunimo. Wa man siya kay balo nga ang authority wala na sa Judaism, na sa Christianity, katong gisugdan sa mga apostol. Mao to. So maura po na ron, daghang kaayong nagtuon-tuon ng Biblia nga abi nila na sakto ang ilang ipangbuhat, sakto ilang interpretation. Sipyat sila kay naun sa mahinoon nga ang tinuod manon nga simbahan mo na may ilong giatake nila. Iwa sila kahibalo nga mo na correct kay mo ganay sumpay panahon sa mga apostol. So diri ra tataman kay